Magpabilin sa pwesto si Cebu Governor Gwen Garcia bisan pa man og na-serve na sa iyang buhatan sa kapitolyo ang unom ka buwan nga preventive suspension nga gipahamtang kaniya sa Ombudsman. Sayra nato ang detalye sa report ni Alan Domingo. Gibarugan ni Cebu Governor Gwen Garcia nga magpabilin siya sa katungdanan bisan pa man sa unom ka buwan nga preventive suspension nga gipahamtang kaniya sa Ombudsman. Kagahapong adlaw giserve sa Ombudsman ang kamanduan pinaagi sa pagpapilit sa kopya sa pultahan sa buhatan sa gobernador. Nalatid niini ang kasong grave abuse of authority, gross misconduct, serious dishonesty, gross negligence, conduct prejudicial to the best interest of the service and violation sa Republic Act 6713. Pending resolution of my query, I have decided to stay put in office and continue to serve as the governor of this great province of ours. Giandam karon sa gobernador uban ang iyang mga abogado ang legal remedy ug ang pagpangayo katinawan sa DILG nga maoy mopatuman sa suspension bato kaniya. Gibarugan ni Garcia nga way basihan ang suspension sa Ombudsman. Magpadayon matud pa si Garcia sa pagserbisyo sa mga subanon pinasubay sa gibutan sa balaod. I have decided upon advice of my counsel to write a clarificatory query to the Secretary of the Interior and Local Government, Secretary John Vic Remulla, since it is the DILG, through the PNP, if needed, that is tasked to implement this order. Whatever the motivations may be, I will not be perturbed. I will continue to serve the Cebuanos in the best possible way that I can within the bounds of law. Samtang gi-question sa legal team sa gobernador ang legalidad sa suspension sa lit panahon man karon sa eleksyon. Dili usab matud pag-graft ang ground sa suspension bato kang Garcia. With all due respect to the Honorable Ombudsman, ang preventive suspension at this point, di prohibited na siya. We all know na naatakaron sa election period and under Section 62C sa Local Government Code, no preventive suspension shall be imposed within 90 days prior to the election. Section 15 of Rule 5 of COMELEC Resolution 11059 states that no public official shall be suspended without prior written approval of the COMELEC. The order violates a provision not only of a singular law, as pointed out, the Local Government Code, the Omnibus Election Code, and the implementing rules passed by COMELEC to implement the said law. Base sa reklamong gisang-at sa usa ka Moises Garcia de Parini sa Anti-Graft Office mi-issue og special permit ngadto sa usa ka construction company niadtong Mayo 14, 2024 nga walay environmental compliance certificate o bisan man lang og certificate of non-coverage gikan sa Department of Environment and Natural Resources. Gihulagway sa kampo sa gobernador nga na-mislead ang Ombudsman sanglit dili man kuwari kun dili distilting lang ang gihimo. Mapasabot unta nila ang Ombudsman kung nahatagan o kahigayunan ang gobernador sa pagtubag nini apan wa matud pa mapadadi og notisya sa kaso. Giklaro ni Cebu Governor Gwen Garcia nga girespeto niya ang balaod apan magpabilin siya sa ihang katungdanan diri sa kapitolyo pending sa mga legal maneuver nga gihimo karon sa ihang legal team pag-question sa gipahamtang nga unom ka buwan nga preventive suspension sa Ombudsman. Wa pa kakuhain sa ilang pamahayag ang mga nalambigit nga ahensya kalabot sa isyu sa gobernador. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.